Mga pasahero sa natikyaog nga pambot gikan sa Camotes naluwas human pugos nga mibiyahe atol sa signal number 2 sa Bagyong Basyang. Patay ang 4 anyos nga bata human nasunog ang ilang panimalay sa barangay Punta Princesa kaganihang udto. Ipakuha sa Archdiocese sa Sugbo ang imahe sa Santo Niño nga gikatahong nagmilagro aron dili ma-mislead ang pagtuo sa mga tao. Apan pabilya sa nakapunit sa imahe, dili mosugot. Bag-ong gitudlo nga City Administrator sa Dakbayan sa Sugbo, may resign. Pangulo sa Kaib ang gitudlo nga puli. Senior citizens gisaaran nga makadawat sa ilang financial aid sa dili pa ang Valentine's Day. Ang kwarta, gipakapinan pagyud og Valentine's gift ni Mayor Michael Rama. Mayong hapon Sugbo, Kabisayan ug Usaban pang mga dapit, nga mabuting atong tulmanon. Ako si Frank Malilong Jr. Ihatid namo ang mga nagunang impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Lima ang gikatahong namatay ug usa ang naangol sa tibok lalawigan sa Sugbo atol sa pagkuso-kuso sa Bagyong Basyang ni atong Biyernes sa gabi. Usa sa 12 kadaot sa maong bagyo mo ang nahitabong pagbaha sa lungsod sa Asturias ug ang pagdahili sa yuta sa bukirang bahin sa Gaas, Balamban. King Perez, sugin nini. Subay sa nadawat nga reports gikan sa mga lokal nga kagamhanan sa mga lungsod ug dakbayan anaa sa 708 ka pamilya kun dulan 2,000 ug usa ka gatos ka mga tawo ang apektado sa pagigo sa Bagyong Basyang niadtong Biyernes gikan sa siyam ka mga lungsod ug dakbayan sa Sugbo. 5 ang namatay gikan sa nagkalain-laing dapit human sa bagyo ug way missing persons. Matod sa pangu sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council nga menos ra ang danyos nga namugna nga kadaot ni Basyang. Usa ka dakong kadaot mao ang pagbaha sa lungsod sa Asturias nga gisusi na karon sa mga sakop sa buhatan. Giingong mas andam na karon ang mga lungsod ug dakbayan sa paglikay sa kadaot sa bagyo. Gipaabot pa nila ang ubang report sa matag lokal nga kagamhanan aron sa pag-estimate sa kinatibuk-ang danyos. For infrastructure, patay na dawat nga major reports of damages. No? Awhag bisan siya sa mga LGU nga di magsalig sa Kapitolyo sa pagtubag sa mga kinahanglanon sa mga apektadong individual ug uban pang kadaot man sa bagyo. We monitor and we assess and we tibaw mi kanus ami musud. King Perez, News 5. Mga duha ka adlaw nga naglutaw-lutaw sa kadagatan ang usa ka Koreano uban ang ilang tourist guide ug ang tulo ka crew sa motorized bangka nga natikyaob sa kadagatan sa Camotes diatong Biyernes. Unang naluwas datong Sabado, usa ka adlaw human sa bagyo ang tulo ka mga Koreano kinsa nag-apas sa ilang flight schedule. Hinungdan na mugos og uli bisan og nagsigabot ang Bagyong Basyang. Junki Bargyo, Sugin Limi. Sila ang tulo ka mga Korean nationals na unang naluwas sa usa ka mananagat dihang nitikyaob ang gisakyan nila nga pump boat niadtong Biyernes sa hapon taliwa sa kadagatan sa Camotes. Naputos sa mga bunog ug mga samad sa kamot ug tuhod kining usa ka pamilya sa Koreans dihang nakit-an sa mananagat nga si Ramil Sanchez samtang nagutaw-utaw sa dagat uban ang laing usa ka Koreano ug 4 ka mga Pinoy. Matod ni Ramil nga gusto niyang luwason ang tanan apan tuluray masod sa iyang sakayan. Ay, mga maayo man sila pero ang problema lang og takigan mamatay gid. Kaya naglangoy mo tunduha. Wa sila giabyan. Layo ra na ilang pambot eh. Layo rin, nagbog sila, mariti nga. Ano namuwag?
Nagkurog pa ang mga Koreano nga silang Kyugay Lee, 52 anyos, Kyonoga, 57 anyos, ug ang anak ni ini nga si Indyolga, 27 anyos, samtang gitambalan sa mga sakop sa rescue team. Asoy ni Indyolga, napugos sila sa pag-abang og pump boat bisan og gasayod sila nga dunay umaabot nga bagyo kay duna sila flight nga giapas padung sa Korea pagka Sabado. Niadtong Biyernes sa alas 3 sa hapon, mitikyaob ang ilang gisakyan tungod sa dagkong bawod. 22 oras silang naglutaw sa kadagatan. There are no sleep to the Camotes Island. So yeah, for today our flight already reservation. I'm just worried about my younger brother. He is waiting on the boat. Nihimo og search and rescue ang Coast Guard apan pakya sila sa pagpangita sa 5 pa ka mga tao. Kagahapon, gipaybaw sa Coast Guard District Commander sa Dakbayan sa Danao nga usa ka Eva Laureno ang mipaybaw nga luwas na ang laing Koreano nga si Ko Gyolga, ang Pinoy tourist guide nga si Julius Perilla nga taga Pasay City ug ang tulo ka mga boat crew nga silang Stimson Zoilo, si Aaron Zoilo ug ang pag-umangkon nga si Jinzon Zoilo. Daghan siya mga garas-garas. Nya nangapaksi luya nakaisya puti kanang luspad nakaisya Mapaksi yan. ang iyang naong dinhi nangapaksi ni WD. Matod si Coast Guard, magsilbi unta kining leksyon sa tanang private boat operators nga dili pugson ang pagbiyahe kun dunay bagyo. Lesson to learn na sa siguro ni kay ibaw man sila na natay signal number 1 nga kusog ang bawat ni sige gid sila biyahe gyud. No. Actually sa kanang usahay dito linaw sa Dublin. Yung kabos ko nga, dagko din bawod eh. Ano na yung kapuro nga, kapsay sila. Jinky Barrio, News 5. Wa damha sa usa ka nanagat sa Camotes nga makaluwas og tawo nga naglutaw-lutaw sa dagat. Ato siyang ilailahon pinagi ning report ni Andrea Patenia. Jose Rizal, Andres Bonifacio, Apolinario Mabini. Pipila lang kini sa mga inilang bayani nga giidolo sa kadaghanan. Apan di kinahanglang makigubat o muhad sa kaugalingong kinabuhi aron lang nga mahimong bayani. Bisan ang mga simpleng maayong buhat, mahimong sukdanan aron maisip nga bayani ang usa ka tawo. Sama ni Mario Saringal, ang mananagat nga miluwas sa usa sa mga Koreanong sakay sa nalunod nga barko ni atong Biyernes. Mato dinoy Mario, ang pangisda gyud ang iyang tuyo dihang milawig siya sa laod kagahapon sa kadlawon. Wa niya damha nga mausab ang iyang kinabuhi, pinaagi sa pagsalbar og laing kinabuhi ni atong higayuna. Samtang siya nanagat, nakadungog siya og tingog. Na murag ingon na help, pero help gyud ko nung iya gisinggit nako. Nya balik mura lang ko wa ba tuhog kauban namo. Ni sige ko pugsay. Pagka duol na wala, tao man iyon, siya nga, niusab na, niya na siya nako, help, help. Di ako giduol, wala, nagtuo ko ganang Amerikano bitawan. Ning ko, hey, what happened? Ano ako? Dali niyang giduol ang naglutaw nga tao aron isalbar. Ug sarihang gisuwayan niya kinig pagpasakay sa iyang sakayan. Pagalsa nako niya na pag tabang nako niya og kanang pasaka nga ri sa atong sakayan. Kay nagirisom ni ka diyaob. Aron maluwas silang duha, naningkamot si Noy Mario nga mapalutaw og balik ang iyang sakayan. Kay nayabu ang iyang daang tubig, nangita pa siya laing mananagat aron makapangayog tubig nga mainom sa Koreano. 2 ka oras nga nagbugsay si Noy Mario padung sa baybayon ug pag-abot niya iya dayong gipakaon ang Koreano. Amo gipakaon og noodles. Nya. Sa noodles ug ganang pagkahuman among gilugawan siya kanang binasa ma'am. Isip pasalamat sa iyang manluluwas, gihatag sa Koreano ang iyang bulawan nga singsing. Bisan og dunay panginahanglan si Noy Mario nga dunay 8 ka anak, wa niya dawata ang gitanyag sa maong Koreano. Kay matud pa, dako na niyang kalipay nga aduna siya'y natabangan ug wa siya'y gipangayong bayad. Makahuna-huna sa to sila nga kanang kitang mga Pilipino maluluyon sa tanila nga bisag mga Korean national sila o
mga Chinese national ba o American national na makahuna-huna to sila nga kitang mga Pilipino mga matinabangon di ita bisan pag sa ila. Andrea Patenio, News 5.